So hi guys, today is i-share na ko sa inyo kung giunsa nako pag-prepare ang akuang chia seed plus fruit. And yes, ang atoang chia seed karon is atong sagulan og fruit. Kaysa wala kabalo ang chia seed is grabe jud siya kaway lami. Kung dili ka kabalo mo twist sa imuhang chia seed, so this video is for you. So first, kailangan lang ta og balunan ug nagkailangan lang sad ta og corn. Dayon ang ato ang bida for today's video ang ato ang chia seed. Ug nag-add na sad ko ang low fat nga fresh milk. Ug kani nga diet food is grabe jud ni siya katipid nganuman. Kay kana ako ang chia seed ug ang akong corn ug ang ako ang milk is kapila na jud na ako siya kaadlaw ug kapila na sad nako na siya gigamit usa siya nahurot. Kay kung mag-diet manggo ka is dili ka kailangan og daghan og kaunon. Dayon ang corn kay naman na siya sa can. So ako lang na siya gi-transfer og butang. So akong gibutangan ana kanang Starbucks nga glass. Dayon duha day ka kutsara nga chia seed ang akong gibutang. Dayon sa corn, tulo ra gyud na siya ka kutsara nga akong gibutang ana. So ako na lang nagibana-bana nga tulo na ka kutsara. Pagkaumahan nag-add na dayon ko og milk. So kamo nay bahala og unsa kadaghang nga milk inyong ibutang. Kay kana magong chia seed is mutubo pa gyud na siya. So mao nang duha ka kutsara nga gibutang nako sa ko ang chia seed kay lagi taman pa nagpaniudto nako nga food. Ug dili na ka gusto mo kaon na sa paniudto, so isa ra ka kutsara nga chia seed ang ibutang kay mutubo man guna siya din mudaghan na. Sa isa ka kutsara nga chia seed so pwede na ka mabusog ana. Ug gusto sad mo nga nay gamayng tamis ang iyong chia seed karon. So pwede sad mo mag-add og organic honey nga gamay lang. Pero ako ang gi-add para mo tamis ang ako ang chia seed kay nag-add lang ko ana og black grapes og saging nga lakatan kay mao nay modala og tamis ako ang chia seed. So kung matry ninyo nga food pagbuhat, so lami jud kay siya guys, promise. Mao ni kani nga food is perfect jud ni sa mga gustong mag-diet or sa mga mag-diet. So pag human natog mix sa to ang chia seed, sa tong milk, sa to ang fruit, so ato na siyang pabuton og 30 minutes. Taman mo tubo ang ato ang chia seed. So inana ra kadali magbuhat og healthy diet food. Ug mao ra din akong i-share sa inyo for today's video. Bye oy.